Gihisgutan ni San Pablo sa unang pagbasa nga ang ebanghelyo maoy makaluwas. Niya unsa may mensahe sa ebanghelyo nga motuo ta sa Ginoo gikan kuno sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Kamo nituo ba mo sa Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan? Tuo dili. Daghan kay ron nga di mo tuo Ginoo gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Example, ang mga minyo, nituo sila sa Ginoo pagkasal, human nagbuwag. Nasa uban nato, mutuo Ginoo, pero mga saba lang yapos mga anak. Di ba? Nasa uban, sigig ampos Ginoo, kay padong sa board exam, pagpasar, ang gigamitan sa iyang kwarta, tuan na, nagpuyo-puyo na, sige ng date sa uyab, kada sweldo, tinukhangay dayon. Date-date, outing-outing, mag-overnight, why mga kasal, siging tinukhangay, wa na'y Ginoo, pero pag board, na'y Ginoo. Kami sang mga pari, sa comprehensive exams, pahimog thesis, aron mo pasar sa among pag-eskwela, aron ordinahan pagkapari, hala ampo Diyos Ginoo. Pag humag ordinasyon, mo na'y tag-iya sa simbahan, mo na'y tag-iya sa kolekta, mo na'y tag-iya sa tanan. Wa na'y Ginoo, ang pari na'y Ginoo. Ang sa may tanaw ninyo aning nagmisa ron, nagpaka-Ginoo o napay wa na'y Ginoo. Sani? Nagtuo pa ni Ginoo, wa na'y Ginoo. Bahala mo diya. Mao na nga gipahinomduman ni San Pablo ang mga katawhan na ayaw higugmaa ang binuhat sa Ginoo. Higugmaa gyud ang magbubuhat, ang nagbuhat. Kanang imong tupad binuhat ra man sa Ginoo, ayaw na higugmaa labaw sa Ginoo. Kanang imong uyab binuhat ra na sa Ginoo, nganong imo man ang tugutan nga musupak sa sugo sa Ginoo. Kanang imong bana binuhat ra nas Ginoo, nganong muuban man kas iyang pagkabuangon. Unsa man? Sakto dili. Oo, ug ang bana mangabit, ang asawa sad mangabit, ikaray ka mao. Ana. Niyag di sad mangabit, masuko, buwagan sad ang bana, sugo pa din nas Ginoo. Tubag. Mao na. Taga-agnaw, usbon. Taga-ag kilay, kiskison. Saan kamo na'y Ginoo? Taga-ag buhok, kuluran. Nyagwa na'y buhok, butang agwig. Buangon. Yung Ginoo may pagkuhaan tikas buhok, kay mo mang kuluran. Ano bang, kay gihigog ba naman gud nato ang binuhat? Nya malimot ta sa nagbuhat. Nya sa atong pagkalimot sa nagbuhat, nagpataka na lang tagamit sa iyang hinatag nato. Gipatakaan nato gamit ang mga tubig nga hinatag sa Ginoo. Libre ang tubig atong gihugaw-hugawan. Mao nang contaminated ng ato mga water tables, ang atong mga sapa, ang atong dagat, hugaw na kaayo kasagaran. Di na magamit nato hinatag na sa Ginoo. Kay wa naman ta kahinomdom sa Ginoo. Tagaan tag kalasangan, illegal logging. Dito sa kalasangan, illegal logging. Diha nos karsada, dili putlon ang kahoy, bisag naa dool sa sud nas karsada. Sa huwato nimong naay mabangga. Purti nagong daghanang mga paksit in town sa mga punuan sa kahoy kay nga igo nas mga ban nga nag-agi kay mukahit kay ni encroach og mga pila ka metros. Di gyud putlon kay kuno environment. Pero na illegal logging, na ay nagsigig himo dag mga dagkong subdivisions, putol sa tanang kahoy, wahay ni badlong. Ano man na? But lang ninyo. May magna ako sa Department of Environment. Pero maulan na akong pangutana ba?
Maghimot tag karsada, mag-expansion, nya dili putlon ang kahoy nga nakaalis karsada, nya butangan dayog safety first. Hay naman ang safety first, nga gibutangan manimog harang. Ako lang yung gipanghisgutan kay naman ko'y nireklamo na ko ba nga na-stress ko no siya kay sige na siya mahay sa Ginoo nganong namatay ang iyang bana nga batanon pa ilang mga anak, nganong wa kuno paabuta sa Ginoo, nganong gikuha sa Ginoo. Ana, nako kinsa ko taong kang magmahay sa Ginoo nga gihatagan og ng kinabuhi imong bana, may lang gani kay nagkakita pa mo sa imong bana, napaanakan pa ka. Di ba? Kadaghang mga bata na nga matay, napagani isod sa tiyan, gikumot na, patay na. Wa jud ka pasalamat ka nga natao ang imong bana, nag-abot mo, nya hangtod nga nanganak mo. Karon nga namatay, mahaya nimong Ginoo. Wa nimo siya pasalamati nga gihimo siya hangtod nagkita mo, hangtod nakapanganak mo. Ingon ana ta ka kanang murag concern na kaayo ta sa binuhat, mahayan pagid nato ang nagbuhat nga 40 taong atiman sa nagbuhat nato. Munang giingnan nako sila siya nga hibaw iha ang kamatayon moabot ba yan na natong tanan sa panahon nga wa ta magpalandong ana. Unsa may buhaton kay moabot man ginang kamatayon sa unexpected time. Dili ang paglikay sa kamatayon, unsa man ang pagpangandam sa kamatayon. Mudawa ta nga mga matay ta, nya mangandam ta 24/7 matud pa ni Kristo, pagtukaw kamo kay moabot ako sa magkawatan. Nya kana ra bang Ginoo moabot na siya sa tong kinabuhi, kasagaran gyud patyon ta niya. Patyon oy. Adi mo to? Basahan niyong Biblia. Di ba kada gid abot sa Ginoo usa kini ka makalilisa nga hitabo, mungit-ngit ang adlaw, mudahunog ang kalibutan, mao man na ipangsultigon. Nya unsa man na? Kamatayon. Ikaw no, lingi ako no na imong tupad. Imong tupad ba? Lingi ah. Nya pangutan ingna siya sugot kang mamatay ko karon. Ina okay ra nimo mamatay ko karon. Ikaw no. Nya may usap, isimbako. Nahigugma na siya nimo kaysa Ginoo. Ayaw. Ingna okay ra gyud. Ana. Haron. Ikaw gani di man ka kapangutana og okay ba kang mamatay ko karon? Ikaw man siya simbako. Nakaron unsa may itong buhaton? Pag-andam sa atong kamatayon kay moabot man gini. Matod pa ni Kristo, limpyuhi ang sulod sa inyong kaugalingon. Ayaw mo pagsigig pang limpyo sa gawas. Unsa may makahugaw nato? Na ako nun ang pagpanikas, mga inhustisya, kalaway. Kaning mga kalaway, kanang atong pagpanikas, pulos man aniya sa sulod. Wa ginanikas nga nagsangyaw Nanikas ko, nangawat ko sa kolekta. Huwag mo ana Kamo dahil diha, og mangawat mo, kamo mga asawa, mangawat mo sa kwarta sa inyong bana, diha sa pitaka. Moingon mo, dong akong gikuha imong kwarta, maana de ka. Maglisod kag sulti Ang mga bana diay nga naghikap-hikap ditong babae, nga mga kinilo diha. Musulti day na iguli. Day, nalangan ko kay doon na dito'y babae ako sanggi remedyo kadiyot. Maana day. Suko ra ba? Nabitaroy bana ingon siya. Pader, wa man jud ko'y relasyon. Wa man ko'y relasyon sa laing babae. Pero madaman jud ko paderoy aning mga kinilo. So di na sana ko maiha pader pila kabuok mga kanabang mga sixth trade women ba nga naa sa sixth trade nga iya sang nagamit ning abot man gid na ang panahon sud sa dugayng panahon nanagko na lang iyang mga anak
Nasakpan man gid siya siyang asawa sa iya di ay hidden activities. Karon kuno ni hulga ng iyang asawa nga ug ang iyang mga anak palayason siya kay hugaw siya. Pero gimahal gid kuno niya iyang pamilya, madalang gid siya sa iyang kaulag. Muna akong giingnan, sugod karon balik na diya sa imong pamilya ug ang tanan imong plano isultis imong asawa. Ug nagplano kang muadto atong kinilo inaday gay kog kwarta diha gay akong ibayad sa kinilo. Nya kanang tanan imong kwarta ayaw yung isud sa imong bulsa didto sa imong asawa aron inigduol nimo atong kinilo mangayo jud kag kwarta sa imong asawa. Nya ang imong asawa nahigugma nimo hatagan ra man sad ka. Bitay wa ko moingon anay. Ang akong gisulti niya balik sa Ginoo, paminaw niya, sunda ang iyang pulong, bisan pag isalikway kanilang tanan, pabilin dias inyo, hangtod nga ila kang papahawaon nga patay. Kung ila kang patyon diha sod sa imong panimalay, sugot lang, kasab-an ka, hilak lang, singhagan ka sa imong mga anak, kay giluod sila nimo, isip amahan, dawata lang, kulatahon kanila, dawata lang, hangtod ka mamatay. Muna'y bayad sa imong mga sala og malimpyo ang imong kaugalingon. Ambot mo text pa bato nako usab. Kay so far wa pa man mo balik og text. Kamo inyong paminaw, hinanaon ninyo. Ha? Ingon ana mo? Magpakamatay mo para pagsunod sa Ginoo? Oy, apil na ning nagwali galisod. Ug naagi mo patay na ko karon kay pahunongon ko aning akong sigig pamaligya og slat, muhunong ko oy. Muhunong gyud ko. Pakamatyan tani. Wa na mangani kay tay halin karon ni hinay mangani. Sige sa kung ingong nilapas na, gamay na lang nung gayong namalit. Bitaw dako-dako pang namalit Natugong halin karon sa atong Mother Mary's Consoling Graces, niabot na god og 6,099 slots. Oh. Nangana, daghan ana. Sobra nag 2,099 slots. Pero ato ra sa ning gamiton dinhi sa atong katilingban, dinhi sa atong simbahan. Kuwangan paman puntag mga labing minus 10 million para pagbayad aning ato mga yuta. Natay bayro nung yuta ay mo kabalaka na ay umaabot nga slot para sa yuta. Ato paning kwintahon igumas pista. Kamong excited kayo nga mo palit, congratulations. Kamong naglingo-lingo na ana say umaabot. Wa jud ko'y labot ninyo mamalit mog dili. Basta kanang nireklamo ang gihigugma ana ang binuhat sa Ginoo. Ang binuhat sa Ginoo ba ang kwarta, ang ilang balay, ang ilang yuta, ana mo na ilang gihigugma. Pero kanang gasigig hatag, kanang sigatag, excited para sa Ginoo, ang gihigugma ana ang Ginoo. Nga naman, kay gamiton ko ni nato para sa balay sa Ginoo, para sa parokya. Kinsa ko taong kang mureklamo, imo ginang siguroon ang imong kaugalingon na ang parokya mo'y makapabalaan nimo, mo'y makapahimo nimong sana mahiusas mga santos. Nya kanagi imong siguroon ang imong panudlanan. Biyaan na nimo inigsidok nimo sa katapusang ginawa. Wa na gina mahibili, wa na ginay mahibilin ana. Oy, kamo diyang nagsimba, nya kanang imo ro diyang kwarta imo ginang pugnan kay di nimo ihog sa kolekta. Kay para imo nang ipaniod to, mapando lang ka dias unahan, madakdak imong usbato, di gina nimo magasto. May pag-ihog na nimo sa kolekta kay ang imong kalag to ana abot na sa langit. Wa pa ka mamatay imong kalag to ana galakaw-lakaw na sa langit. To ana ibalay dito. Oh na siya. Mo na ingon San Pablo mao na ebanghelyo nga ang atong kinabuhi sa kalibutan mulabay apan duna tay sangkuan nga mao ang langit. Tua didto si Jesus, tua ang mahal nga birhen sa Santo Rosario, sa Birhen sa Fatima, tua dito si San Vicente Ferrer,
Ambot ka kining nanimba karon og nagdebosyon sa mahal nga birhen, makasulod baka ni didto. Sa may gusto ni Kristo, limpyuhi ang sulod, dili ang gawas. Kay inig kalimpyo sa sulod, malimpyo sa apil ang gawas. Limpyuhi inyong kasing-kasing, di ba ang inyong naong smiling. Butangig hugaw inyong kasing-kasing, inyong naong bugat. Lingian ang imong tupad, tanawag limpyo ba nagkasing-kasing. Una, ay nalamog kakuan, ay nalamog kahibong. Igabot ninyo sa inyong balay, tanaw-tanawan ang kuyog ninyo sa balay. Mailhanan animo ang kasing-kasing ana. Bugat ganig naong, bugat ganig tingog, hugaw nagkasing-kasing. Pagbantay, iya kang piksan ana. Patakdan ka ana. Muna smile yung maayo. Ay, nanang hugaw kasing-kasing ay. Di ko patakod ani Lord oy. Saan na ni maron di ka matakdan. Higugma, maayo. Ana. O na binigkos bones na. Anong karma ko? Ana. Love you. Ana alang. Saan? Sige na magkuyog ditong pader. I love you, darling. Ana alang. O na langit gid ha. Langit atong tumong. Dili kalibutan. Biyaan taning kalibutan. Mamiya ta dinhi kaning pagpanindot-nindot nato ani mga simbahan, pagpakita lang ni nga atong gi-recognize nga ang langit nung himaya pwede sad nato sugdan dinhi sa kalibutan. Ug makita nas Ginoo nga gipanindot atong simbahan ug ang ato mga relasyon dinhi, dali kita pasudlog langit. Di ba? Mo na magsige gid mo og hatag og palit og slat. Haron isang yaw ta dito sa langit. Isang yaw ta ba? Nayuban gani karon maingon, Pader, nadawat na to nimo akong gidonate. Nako, murag nadawat na tingali. Siguro Pader. Ana gyud ba? Siguro Pader. Uy, ayaw mo ayaw ipasangyaw nako eh. Pag donate pa lang ninyo, wa na gisangyaw na mo dito sa langit. Labi na yung musaad na ka, mayon ka, mo donate ko 1 million. Awa na. Gi-record na ka dito. Nya pag-abot ros panahon nga modonate na unta ka, imo man giusab imong nahon na ingon man ka 500,000 lang de. Papason to inyo man. Nga naman, wa man madayon imong gisaad. Matud pa ni Kristo ang inyong unahuna inyong kasing-kasing, ako naman ang nahibawan. Kalibod emo nako, kinahanglan gid emo resibuhan, kinahanglan gid emo isangyaw dinhi. Muna ako ni encourage jud ko ninyo, ayaw mo pagpasangyaw sa inyo ngan og nag-donate mo kay si Kristo nag-ingon kung kamo manghatag ayaw himua sa isangyaw nga magdakag trumpeta, himua sa tago ug ang inyong amahan nga nagtan-aw sa tago muganti ninyo sa dakong ganti. Gikan sa Ginoo. Na ay nila mo pasangyaw pero kami sad ako isip mo ni dawat anang inyong mga donations, maningkamot sa kog record ana. Munang naagi tay kompletong record sa kutob nagpadala sa ilang donations, ma-anonymous man or naingan. I-record gid na nato. Di na lang nato isangyaw. Kay tuanam nas Ginoo. Mabitang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga sa to. Ang kalangitan nagasangyaw sa himaya sa Dios. Inigmisa din unsay atong isulti kanang Sunday Mass. Unsay una natong himuon before pa magbasa, mukanta tag himaya sa Dios. O di sa to pa mura sa tag tuas langit. Pero kanang gasigig kantag himaya sa Dios nya daw kay tanan. Ambot lang hain ka nagibutan. Sige, manindog na ta.